Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagpuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kahuyugan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Good day everyone sa atong mga subscribers, followers, viewers, our fellow believers, o kaninyong bag-o pa, welcome sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Well, to all our Visayan-speaking subscribers, atong ipadayon ang atong pagtuon ni ining tunanan nga giuluhan og developing divine viewpoint. Ang atong pag-ugmal sa mga nahuna sa Dios nganhi sa atong kalag. Okay? So, di ta maglangan kung panghinaot nga ikaw magtutuo, andam ka na sa imong kalag, pinagis paggamit sa 1 Juan 1:9, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo, ug alang kanimo dili pa magtutuo, tumo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay. Kagahapon, naghisgot kita niadtong usa ka magtutuo nga moingon nga siya naigugma kunuhay sa Dios apan nagadumot man siya sa iyang isigataw. Kini siya usa ka makakon. He is a liar. Okay? Now, by the way, kita mga magtutuo ni ining atong katuigan karon, meaning present dispensation, auhag kita sa pulong sa Dios to study Bible doctrine, pinagi sa ilang tukma gyud nga pastor magtutudlo, the right pastor teacher who is spirit filled and has the gift of teaching, the gift of pastor teacher. Now, kita mga magtutuo have to hear the teaching of the Word of God. So, we can believe it, of course. How can we believe anything that we do not know? Isip mo na nga, patunton ta sa kamaturan. Aron may bawan na to, o nga atong tuuhan. Romans 10:17, popular ka bersikulo na kanayon, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Na, maugmad lamang kini atong pagtuo, pinagi sa atong pagpaminaw, pagtuon sa pulong sa Dios. Now, by the way, ang motivational virtue o functional virtue, kini silang duha magakuyog yun. They go in tandem. Kining motivational virtue, by the way, this is directed to God, otherwise called personal love for God. Apan kining functional virtue, gitumong kini ngadto sa katawan, to mankind, otherwise called impersonal love. Now, angay nga atong hinumduman, let us always remember nga, kining duha ka matang sa gugma, kini sila byproducts of a believer's persistent, continuous residence. Nagapuyo siya diha sa operational divine dynasphere, o outside of the DD, a believer has no way to
to experience niining duha ka matang sa gugma. Dili yun. Akong malikon nga sa pagsulti nga ang motivational virtue o functional virtue bahin kini sila sa virtue love. Now, sa lain usab nga punto, ang Dios mi-establisar og upat ka mga institutions, namely volition, kabubuton, 2, marriage, kaminyoon, ikatulo, family, panimalay, ug ang ikaupat, nation, ang nasod. Now, si Satanas, nga mao man ni ang arch enemy sa Dios, is on the run. He is on the run to destroy niining upat ka mga divine institutions. Now, sayod ka na nga, ang policy ni Satanas, dautan, evil. That's his policy. While God's is grace. Kita nimo nagkaatbang na. Ang policy sa Dios, grasya. Apan iya ni Satanas, evil, dautan. Now, ninunong ka pa sa Colossus 3:14, beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Now, diya sa versikulo 15 sa maong libro, nag-ingon kini, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Inumdumi, love for God precedes love for mankind. Muna gyud ang gugma ngadto sa Dios. That kind of love mao kini gitawag sa Biblia og virtue love. Kining virtue love kanang kahimtang kini sa pangunahuna. Okay, ako malikon. This virtue love is a state of mind. It is a mental attitude love. And kini maugmad lamang pinagi sa makanunayon o malawtayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kung why pulong sa Dios nga supposed to be diha sa kanag sa magtutuo, lisod kayo sa pag-ugmad ni ining maong matang sa gugma. It's hard. Now, most of human love is actually occasional love. Diba? Nagkasabot ka ba? Kasagaran nga, tawhanon nga gugma, occasional love lang ka na. Meaning, if the person or object of love is lovable, we love. You see? If not lovable, we don't love. Diba? Okay, 1 John 4:7. Beloved, let us love one another, for love is from God. And everyone who loves is born of God and knows God. Hebrews 11:6. Without faith, it is impossible to please God. Romans 10:17 again, ato na pong usbon. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And usab, ato na pong sublion kining pagkutlo ni ining bersikulo, we love God because He first loved us. Now, mungutanan na lang ko nimo, bahin ini. When did God first love us? Kanon sa man? Kanusa nga nahigugmag una ang Dios kanato. Kanusa man? Tubag? Yan itong higayon nga ikaw naluwas. At the point of salvation. Now, here's a point of doctrine I would like to kanang ibilin ako nimo. Ang usa ka magtutuo nga why doktrina, meaning without Bible doctrine in his soul, dili gyud maka kabot ni ining virtue love nga itong isgutan. O without virtue love, dili gyud mahimo. Imposible gyud
sa pagtuman niining dili kasagaran nga espirituhanong panginabuhi. It's impossible to execute the unique spiritual life. Virtue love, ang virtue love, labaw kini sa tanang matang sa gugma. It's above all kinds of love. Do you know why? Because it emanates from our personal love for God. Diya magagikan. Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Now, diha sa 1 Corinthians chapter 13, verse 13, it says, but now faith, hope, love, abide these three. But the greatest of these is love. Kining love din is virtue love. Again, we cannot love God by human love. Dili mahimo. Di yun. It is only through virtue love. 1 John 4:7. Beloved, let us love one another, for love is from God, and anyone who loves is born of God and knows God. Kining love din higisgutan. Virtue love ka na. Okay? Virtue love is not a kind of human love. Okay? Kung balikon nga dili ni kanang matang sa tawhanong gugma kining virtue love dili. Namutan na raw ko nimo. Are you happy as a Christian? Malipayon ka ba? Follow-up question. What motivates you as a believer in Jesus Christ? Unsa may nagadasig nimo? Kaya binimo, unsa gani ang nagdasig sa usa ka magtotoo is what he wants to prioritize in life. What a believer prioritizes in life is what controls his life, right? Mo na nagadumala sa iyang kinabuhi kung unsa ang iyang pasiula sa iyang kinabuhi. Sa diha nga kung sa ka magtutuo, leads his spiritual life by emotion. Pagbati. He is a sure failure in the Christian life. Failure. Pakyas gid siya niya kung mugamit siya sa iyang emosyon, ng iyang pagbati. Ambot pasabot, kung iyang tugutan. Kay tugutan man na sa magtotoo. Tugutan ba niya nga mo'y mo dumala siyang kinabuhi? O gamit siya siyang pangunauna? Si emosyon lagi bantay gina. Emotion has nothing to do with our spiritual life. Wala yun. Why function? Now, 2 Peter 3:18 na po, sige to quote ni, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kung ako'y pangutanon, unsa gyo'y nagadasig kanako sa akong Kristohanong kinabuhi, ang akong tubag, pulong sa Dios. O bahin niini nga pulong sa Dios maong gitawag og personal sense of destiny. Bahin man na sa pulong sa Dios. Inumduman nato ang Colossus 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Peace. Kanang peace diya is irene sa Griego. So, what does peace mean? Ngutana na po kunin mo. Sige ko pangutana, unsa may but pasabot sa kalinaw? Now,
ang original nga Grigong pulong ni nilaging peace is irene. Now, in English, what does peace mean? Peace, paminaw. Peace is a set of favorable circumstances. No worries or freedom, no worries without trouble from turmoil. Muna, ang buot pasabot sa peace. Kung malikon, ang peace, kalinaw, is a set of favorable circumstances, freedom from turmoil, no worries, without trouble. Laing pangutana. Aduna ka na ba, nagabaton ka na ba sa kalinaw ni Ginoong Jesucristo right at this moment? Do you have Christ's peace right at this moment? Natubaga na sa hilom. Tubaga na ngadto sa Dios. John 14:27, peace I leave with you. My peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. John 16:33, these things I have spoken to you, so that in me you may have peace, na napod ng peace. In the world you have tribulation, but take courage, I have overcome the world. Philippians 4:7, and the peace of God, which surpasseth all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Philippians 4:7 kana. Colossians 3:15 again, and let the peace of God rule. Peace, irene. So, ang kumalikon nga, ang pasabot nining irene, sa English, it is a set of favorable circumstances, freedom from turmoil, no worries, kanang absence of stress, free from any trouble, problem, a set of freedom from emotional sin and arrogance and fear. So, naing pangutana, asa manimo angkon kining mao kalinaw. Where can we acquire peace? Tubag diha sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios na kanayon, it is the peace that Christ gives us, believers. John 16:33 again, these things I have spoken to you, so that in me you may have peace. Ato ni padayon ugma og magampo ta. Salamat o Dios nining grasya nga among gipahimuslan. Bani kami sa among paggamit nini sa among adalong panginabuhing Kristohanon. Pinagi sa paggahom kanamo sa Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Dala kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami magpadayon nining among spiritual momentum kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.